Ano si Anggel o pag mata pa ni Anggel. Oh. Hala. Good morning kang Anggel. Ikaw lang ka. Arilat si Matmat. Good morning dat ako kang Matmat. Uy. Good morning, Mama. Oh, mata na si Matmat. Mata na lat si Anggel. Good morning, Lucas. Oh, sige. Mukhaan ka. Sinaim mo, Lucas, oh. Sige, kang. Kau, Lucas. Kadamo sang balinggitan. Balinggitan. Ay, kitan. Chico. Pag mata pa na mo ni Mama. Madam. Sana, oh. Ay, kitan. Lulukin mo. Grabe ha. Pukawon pikaw ha para mukaon. Kaon na pit. Bilaso. Bilaso na akon. Ilang gamay. Ina lang. Bilaso na akon, Chu. Butang lang. Hindi siya ganahan niya. Hungitan. Hindi ka ganahan nga hungitan naman. Kau, Chico. Ay, chiku. Si Chico. Yan ni Chico. May gunggong Chico. Ayaw, bi, kay nagkaon, bi. Ani ako. Bilaso naman. Ani. Wow, ka-nice ang view. Ano, inapit? Ito. Pit. Sakit mo kanto, Pit. Siya kaya makakit-kit si Pit-Pit. Mama Maya. Ay. Mama Maya. Hi! Oh, sige, pagluto. Gel! This is the morning view diri sa Isla Mambok at exactly nanang oras 9 AM. Nindot kaayo ang view. Nice kaayo ang simoy ng hangin. Good morning, Butiges. Good morning, Hilutungan. Busy ang uban mo antog lungsod sa Bantayan. Kita chill ra diri with our coffee. Kaning isda ka bilason pangga is iyaning itinula ni Mama kay among favorite ni Papa niya sa gula nato aning gitawag nga buhok ni Maria or buwak saag. So dili na ni siya bag-o sa atong panglasa kay since elementary gi-introduce na ni Papa sa amo maong nasanay na mga mukaon ani nga klase sa seaweeds. So dali lang kay ni kwan sa iya color. I like that.
Count ko lugin. 1. Ay. Ay, pa nga. Ikan anggi. Ikabaw. Ilaw pa mang balinggitan ga. Ilaw. Ilaw pa ikan. Oh, sus na. Kanawa yoy. Oh. Makuha gadang mo. Kami man. Chalo ding. Kau pa rin kilay. Hala. Makaon nga na chalo ding? Oh, mukha. Oh, diba? Forever young cholo ding oh. Forever young. Cool kayo akong tiolo ding oy. Guwapo. Adto na sila. Sila. Silag lungsod sa bantayan kay ibaligya na ni Papa ang iyang kuha nga mga isda. Isda sa bato. Kuha sa bubo. And as you can see, siya ay dala nga mga container sa mineral water. Kaya aron mausa ang biyahe kay kamahal sa mineral water diri. Napod si Tio Luding nga magbaligya sa iyang mga napalit nga mga isda diri sa isla. Sinalag. Anggil. This is the life that I wanted. This is life. Loding! Luluding. Cok Loding! Luluding. Tiyo Loding! Luluding. Ah. Loding lang ga. Lulud. Ara, Cok Loding. Luluding. Good morning. Ay, kawas mas. Bye-bye. Thank you. Thank you for coming. Sleep kita. Ay, nako, kasayo pa. Sara na lang kita matug. Such a busy day to everyone. Niole na ang di pasahiruan. Na si Papa. Sabi na papa. Lolo. Abot na si Lolo Gimo, si Papa Gimo, abot na. Ara si Dugi. Ato na itak ang atong mga kinaswan. Let's going to use this. Katong nilagosan ni Papa sa kanin gigamit para sa punot or sa bungsod. Ini boleh upat.
ay tawo. Ang mga dugi-dugi. Walang simple life. Nya karon ato ning ibutang ang mga different kinds of seafoods. Dili ni siya makahilo. We're eating this since like elementary pa ko. Natay salmon, balinggitan, kaning gitawag nga scallops or takab diri sa amo. Na ato ra ni siyang steam. Simple way of cooking ani para makuan jud nato ang lasang dagat. Tawag ani nga klase sa crab is kubaw. Kubaw ang tawag ani diri. Unya napod ni siya usa ka klase nga gitawag nga tugas-tugas. I'm sorry kay daghan kay mga pambot diri nga naglabang-labang. And as always, perfect ni siya for pulutan, di ba? Naapay kuan kaning bungsod. Hapit dili makapaigo. Sama. Napaigo sa kabaligyan. Ganun. And that's it. Butangan na to water. Gamay ra. This just add small amount of water. Ay! Nilihok. Siyempre, kay buhi pa man good. Ay. Or kinilaw. Uy, damo. Wow. This is me.
Ang kubaw, na red na siya. Na siya purple. Free taste. Tanawa ha! Nahog! Nahog! Oh, ay unod. Ada nga yan. Wapay 5 seconds na. Ano? Aroy, nahulog na pod. Di ba? Samo. Perfect. Ayun, nag-aaway. This is what we call buhok ni Maria. Karon mo man siya buhok. Bura siya buhok. But actually, this is what we call red seaweed. Seaweed? Red seaweeds. So, ato lang siyang hugasan. Ito lang siyang i-blanch. I-blanch. Lami kayo na siyang ikilaw. Ikilaw, kilawon di ay. Lami kayo na siyang kilawon. Diba kagwapa? For me lang ha, mas ganahan ko ani niya kesa sa atong gusto jud nga kanang mga baga ganid kuan. Kani manggod kayo, lami kay ni siyang usap-usapon. Pwede po siyang isagol sa tinola katong atong gikaon ni Papa Kalina. Steam water. Ay, kadali lang kayo nag-change sa iyang color. From red to green real quick. Okay na. Okay na siya. Pila ra ka seconds, gani na usa ka minuto. Ato dayong i-drain. Goy, kalami na. Kuha na yun. Tunggunting. Lamas na lang ang kulang. Free taste. Guntingon, guntingon. Cut into bite size. Okay ra na. Importante dili. Gunting pa mama may Oo ga, gunting. Sara kam lula mimi abi. Sara ka na mukhaon ko ng sinilula Mimi. Sara kam ikan lula mimi. Mga una kita. Okay. Ipakita sa dahon sa Ibutang na natin. May asin na siya na daan. Oops. Oopsie! Oopsie! Ayaw ga. Ato ni butang diri ga. binuno lang ga. Kamatis. Matis. Kamatis. Sibuyas. Uyas. Luya. Luya. Hala, gaya-gaya. Mama may lapyo. Ala paman. Si Matman. Kalamansi. Si Patlat. Mix, mix, mix. Kaon ikaw. Nani? Murid siya balik basta makakuan sang langgaw.
Magic. Ang dahon na. Kaon mo malay na. Mm. Ang mat-mat. Mat. Hang ka man. Hindi kasi ni mukaon. Yummy. Tara mat-mat. Ay, ay. Tara mat-mat. Dami be. Dukduk ko na anay naton ga. Ito nga yung lola, mimi ang nagdukduk. Tako ng tukduk. Bukog ini mamulay na. Let's duk. Akak ng dabay sigil. Gani, gaaw. Pagay na duk. Taka lang labay. Pakaon, oy. Give sa mama. Oh, Uding. dito, give sa mama. Maga be. Gilayo lagi pagpalagay. Mayabo ini sa aton ko ni. Uy, kita. Muuwi. Uy, kita kukang. Mm. Uy, kita kang ikan. Mm. Ini lang man. Mm. Kanin, please. Sorry. Hi. Wala lang gaan. Kain sa labas. Mm. Ang labas, mat-mat. Kain sa labas si Matmat. Ang ikan, mat-mat. Alak ka api. Alak ka api. Ayaw. Ayaw, be. Madugdog ko na rin ha. Dugdog ko na. Tukun. Dugdog. Mut-mut. Isip na. Isip na. Ang gigit mat-mat. Ang nagigit mat-mat. Mama, my dad.